ko na dang luwag. Ay, gisuhito niya dan. Sunod! Kinsi sunod! Sunod! Glen! Kita na lang! Wakay dili ay! Okay. Kaya mapilo ko puro na sila. Una na babae, pero makuha agad. Lagi, padadaan ng luwag ba? Ang planggana ng isang grupo Mag-ihap pa! Okay! Ready? 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, sige, go! Nanubra! Go! Okay. Dai! Kom! Paano na nagkuha na talagang po? Paano Paano na Yes! Ready? 3, 2, 1, go! 1, 2, Yes, 3, sige, go! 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 Ibabalang ko na pala 50. Padayon, pag di masod, wala. Di na kayo mo. Okay! Sinatos! Marami sa pila. Manito na yun! Video na yun. Dai, paliw dai. Ayaw ko sila mo lang timings ko na. Kita rin. Wala kayo na hot Manila. Wala, usap natin. Ready? Ready na ka, Dai? Dili na yun. Hindi na makita eh. Ikuha mo na. Mas ko na. Ano na? Hindi pwede sa bilas kaon? Kunya? Karon lang. Hindi, magkasama. Wala na lang sa bilas na ini. Ini ka tulas na rin na. Natoko na. Ayan! Sige. Ready na? Itayo ko din! One, go! 1, 2, 3. Okay, go! Dai, ay, tuloy na.
Parihata doy, parihata. Ikaw sa. Kamu di ay. Ano, si ano yan? Malipong taoy. Masih makaya ang damong ganos, oh. Ang sa kalibo, makikita na ron. Tunga-tunga. Oh. Sige, ready? 1, 2, 3, go! Okay, go. Go, go! Go, go. Let's go, let's go! Ano ba tayo? Let's go! Sige pa. Sige pa. Ah, kana. Kay. Ayaw. Okay. Sige, sige. Okay na, okay. Diretso. Okay. Ipakita. Oh, 50. Tuyo ka ni Double Sport, kaya baro rin ng ano. Ay, wa pa may usapay nakuha sa 50. Usapay nakuha. Ang 22. Hindi ko yung asa bangon na. Tunga ta. Sige, 3, 2, 1, go! Kapila to iba. 1, 2, 3. Partida niya, partida. Kana. Kita maganda dito. Di makita, oy. Di dyan makita. Sige, sige. 2, 1, go! 1, 2, 3. Okay. Litso.
Ano niya ko? So, ito. Sige, 3, 2, 1, go! 1. Sige, Okay, ready? Go! Yes, sige! Oh, bijuhin si Edwin din! Bijuhin sila! Murmang nakita. Siniguro kinawin. Di ba lang di mo basa-basa? Tulungan, grabe. Pinagkaan na naman ano. Nasuwag ka na. Nasuwag ka na. Grabe. Paling na juga kita kayo. Inis tayo ito kanina. Duhan na yun. Asas. Grabe oh. Mati itong kaon. Uy, matunga. Mura ko rin yung rin kakuha ni sir. Ay, what's the point? Ano ka lang, James? Di ba bilang na lang dito? Okay, ready? 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, Tanaw lang, go! tanaw lang. Go. Asa mo tulog? Ciao. Asa mo rin? Straight yan, straight. Straight. Straight pa. Ayaw. Ha? Ngayon na po. Parang tagigwang mao tadi. Dire. Straight. Kana, kana! Sige, straight. Okay. Wala. Wala lagi maigo to no, what's ni? Sino na? Kastilana ni asa ba? Okay! Pagin, kasi na. Sorry, dato naman ni. Wala ba? Wala. Dito, wala. Ate, wagi maigo pelangganan yun. Asa na to pelangganan natin? Ay, gusto na ising ko tanggal mo na. Wala. Wala. Sa amin na. Samin. Samin. Oh, dire. Oh, dire. Wala na. Mo dire ka gito gitawag ni pelangganan. Kastilana. Ato kayo. Pagin lang pinag-ilaw. Kayo na ko rin, kayo. Sigurado na. Mati, gunitan sa nakong butanganan, kaya gawa. Nakawa lagi, wala butanganan lagi. Ha? Butanganan lagi. Asa na mo butanganan lagi, wala butanganan. Agoy, kadaghan. Daghan na. Uy. Wow, kadaghan. Dili lang yan ako ihatag ko. Iwanan nila. Kanan na. Ayan, ako na lang sa to. Asa na mo butanganan, iwanan mo nawa ang butanganan. Dole lang. Doon na lang. Sige. Sige, wala na! Wag butanganan yun. Yun na, hulog pa doon. Okay. Sige. Mauna na. Muna. Sige. Ano nagdabutan? Sige, mauna na. Ay, balik.
Dumarin ka mo kay dumarin. Ayos, pinta, pinta. Si Tinta na ni Tinta. Si Tinta na ko. So siya. Next, si Tintang ka to na. Iya, Sige, sige. Sige. Sige, isa na lang. Ikura din ang ano eh. Si anak na lang. Ano mo to Christmas lang kaya basta ko to eh. Mag-inis ang Christmas. Kaya bago. Sige, laway, laway na. Ginamit mo. Sige. Bago. Sige. Sama tagka. Boy lagi. Oh, kaya dos. 1, go. 1, 2, Di malipong to doy. 3. Malipong Okay. tayo. Okay, go. Di pa to rin, lagi. Go! Tuloy. Oh, kana, hindi na. Hindi na. Hindi ka malipong Masama, ito nga. Pala. Buhay na. Ay, kali Go, magkano na eh. go, go. Go, go! Oh, pati ka mo pa. Go! Go, go! Sige! Ang pangay. Oh, kana, wala na. Anak, sige, okay. Nakadumdum na din ako sa planggana. Ay, yay. Oh, dukot na lang na. Okay. Uy, lipay, kung kamuton. Sige, sige. Wow, kadaghan! Gana na no, na may Daghan ng pink na nakayoy! Okay. akan na. Kanas! Oh, wow! Daghan na! Daghan na! Okay, wala na. Kita na, wala. Ada yun. Si Tinta? 40. Ah, 40. Nagpicture-picture lagi. Oh, gising sa messenger daw. Oh, GC. Oh. Ipag-gusta yun sa GC na. Ba nakakita sa pagpirma sa tag 500. Mo ni ari kay tagaan ko no 500. John. Ayuda rin, ayuda. Oh, manghatag ko no ko gayuda tag 500 plus 100 600. Ako na ito'y mga ayo. Dewi naman to. Ah, balibad. Oh, ikaw